Hello mga dudong mga inday, welcome to my channel, ang Dude Store ta. Karon sabay ta mananaw ta og volleyball laban sa Kipalini Boys Tingas ug sa Sabangan Volleyball Club. Pasok ba? Pasok ka, sir. Sabat. Bilis ako eh. Okay, tadi ona. Ini ke jurang tu. Ini ke jurang. Alright.
Wow. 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 Yay! Congratulations kay Palili, another win for ikaupat na nga daog karon sa laban sa Sabangan. Congratulations! Thank you for watching. Hantod sa sunod natong mga video sabay ta dinhilang sa Dude Store ta sa pagkakaroon. Bye-bye and God bless everyone! Picture, sir. Picture, uy!